Awa guys, utay ko na siya guys. Romano Mix Vlog. Okay, thank you sir. Kasi nga ni mo. Don't go yaman siyo. Diyan ni siya sa FCCT, Tuburan. Na-enjoy kita karon sa ato ang party. So, salamat kanyo sir ha sa mga premyo. Ang mga anak, pinto tayo na. Thank you kayo ni Ma'am. Ma'am Arlene. Salamat kay Ma'am. Congratulations Ma'am. Enjoy gid kaayo ang kanang karon. Yes. Duha ka kuan, duha ka sako. Kukunin siya si Ma'am Margie. Sa kukunin siya Barangay Gaang. Sabi siya sa membro sa Barangay Gaang niya. Kaya kayo sila mag-deliver na ito ang mga product sa ilang farm. Like sa cacao beans, mga saging, nalapa o tundan. O kung sa kayo malaing madaan ito kasi nakuha sila o mga dako kaumahan sa kapagitan. O karoon ba kung sila sa membro sa pension plan. Salamat kay kayo Ma'am. Thank you. Kasi kuan, Ma'am Clavel. Right. Diyan pa sa diri si Sir. Ha? Melchor de la Gracia. Sige, congratulations niyo sir. Okay. Yeah, si Sir, mani ato ang kanang basta. Balo to. Mayor's Vlog. Mayor's Vlog. First vlog. Kumuran vlogger. Si kuan. Guys, Michael Learns Vlog. Yes, vlog. Sige, follow ko sir sa kuan. Kuan Mike. Okay kayo. Mike Vlog. Wow. Ano yung mga guard sa FCCD?